Apan nagtuo ako nga ang tanang mga pastor nga nakasabot karon gipanalanginan sa Ginoo. Amen. So mo'y ako mga pag-ampo nga ang tanang mga pastor nga nangalagad diha kang Kristo panalanginan gayud sa Ginoo. Ang Diyos sa atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayan, isugo. Okay, mayong gabi magigsuunan ko diha kang Kristo. Mao na sab kini mga taknaa diin kita magapadayon sa atong buluhaton, diin ang atong mga pag-ampo nga magapadayon kini nga ministry. Tungod kay walay laing paagi dinhi sa atong live streaming na makapaabot kami diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga dapit, ilabi na sa mga lagyo nga mga dapit karong gabi. So karong gabi andamang inyong makasing-kasing aron sa pagpadayon sa pagpatilinghuhog niining matahom nga mga pulong sa atong Ginoong Kristo. Okay, dinhi ako magasugod sa libro sa Mateo Kapitulo 22. Basahon usa nako mga igsuon, naghisgot kini mahitungod sa bangkiti sa kasal. Usa ka dako nga bangkiti sa kasal. Akong basahon dinhi sa akong NIV. Jesus spoke to them again in parables, saying, "The kingdom of heaven is like a king who prepared a wedding banquet for his son. He sent his servants to those who had been invited to the banquet to tell them to come." Iyang gisultihan nga kinahanglan paanhiyo na dinhi ang iyang mga higala. But they refused to come. Ang nahitabo, silang tanan nga gipang-imbitar ming balibad sila. Then he sent some more servant and said, "Tell those who had been invited that I have prepared my dinner. My oxen and fattened cattle had been butchered. Ingon siya, and everything is ready. Come to the wedding banquet." May yang giingnan nga adtuan na sila kay andam na ang maong bangkiti. But they paid no attention and went off, one to his field, another to his business. The rest seized his servants, mistreated them, and killed them. Verse 7, the king was enraged, nasuko ang maong hari. He sent his army and destroyed those murderers and burned their city. Then he said to the servants, "The wedding banquet is ready." Ang bangkiti andam na. Ingon siya, "But those I invited did not deserve to come." Ingon siya, ayaw na lang ninyo baliki katong una ninyong gipang-imbitar kay dili sila ang ngayan nga moanhi dinhi. Ingon siya dinhi sa verse 9, ingon siya, "Go to the street corner and invite to the banquet anyone you find." Kutob sa inyong matagbuan, imbitaha. Okay, so the servant went out into the streets and gathered all the people they could find. Ang tanan nga ilang natagbuan, ilagay kining gipang-imbitar, both good and bad, madautan man o dili man dautan. And the wedding hall was filled with guests, puno sa tanang mga bisita. Verse 11, but when the king came in to see the guests, sa dihang miabot na ang hari aron sa pagsudong ni adtong dapita, he noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Dihay tao nga iyang namatigdan nga wala magsulob sa bisti sa kasal. Og dito yung gisultihan niyo siya, "Friend," he said, "how did you get in here without wedding clothes? Nga nakasulod ka man dinhi nga wa man ka magsuot ni ining bistiha." The man was speechless. Ang tao wala gayoy ikasulti. The king told the attendants, og didto gitawag ang iyang mga attendants, "Tie him hand and foot." Gapusan ninyo ang iyang mga kamot o ang iyang mga tiil. Ingon siya dinhi, "and throw him outside," og ilabay siya sa gawas, "into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth." Og dinhi sa bersikulo 14 mga igsoon, dinhi ko mopadayon og maayo tungod kay mao'y nahimo nako nga main verse ang bersikulo 14 nga nagaingon, "For many are invited, but few are chosen." Okay. Maayo gyud kaayo ang pamaagi sa Ginoo. Kay daw huna-hunaon nimo
na makaingon kita ang mga paagi sa iyang sambingay ang impact diha gihapon igo sa mga tao. So dinhi magapadayon kita. Mga igsuon ko diha kang Kristo. Kasagaran sa mga tao karon, ang ilang priority mao ang gitawag the basic needs. Panginahanglanon adlaw-adlaw. Panginahanglanon sa tanan nga mga panginahanglanon. Pagkaon nga ibutang kanunay sa ilang tiyan. Dili man na tuod dautan apan diha ang tao malipat ug ang tao mawad-an siya sumala sa iyahang gihuna-huna. Okay, sumao na ang giingon sa Mateo Kapitulo 16 na siya nga nagapaninguha kawad-an hinuon siya. Apan siya nga nagabiya niini tungod kanako makakaplag hinuon siya. Sumao na mga igsuon kinahanglan mosabot kayud kita niini. Karong panahon na gitawag kita sa Dios. Ug kining tawag sa Dios kanato dili kini tawag aron nga ikaw magmalipayon, maghudya ka uban ining kalibutanong kalihukan, kundi gitawag na kita karon aron maghinulsol sa atong kinabuhi. Mag-usab sa atong kinabuhi. Ang tawag sa Dios mao kinahanglan magbag-o na sa kinabuhi. Biyain na ang dautan. Ug dinhi sa Buhat Kapitulo ang libro Buhat Kapitulo 3 naghisgot dinhi mahitungod ni ining paghinulsol. Kapitulo 3 versikulo 19 naghisgot siya mahitungod ni ini, nag-ingon siya dinhi akong basahon, ingon siya repent then and turn to God. Ingon siya paghinulsol na ug balik na ngadto sa Dios so that your sins may be wiped out aron ang imong mga sala ingon siya pagahinluan na. The times of refreshing me comes from the Lord aron magaabot ang kahayahay diha sa imong pagkinabuhi nga gikan kini sa Ginoo. Ug gawas pa sa laing bahin dinhi sa Salmo 34 nagaingon siya sa bersikulo 14 nagaingon siya turn from evil, biyain na ang dautan, and do good, seek peace and pursue it. Pagitaa gayod ang kalinaw, ug paninguhaa gayod kini. Dili lang kay kana nga mga bersikulo mga igsuon, sa laing bahin sa Lucas pagayod, Kapitulo 13. Ang Luke chapter 13, verses 24. Naghisgot siya dinhi, mahitungod sa giingon paninguha. Make every effort to enter through the narrow door. Because many, I tell you, will try to enter and will not be able to. Ingon siya daghan ang naninguha niini apan dili nila mahimo. Ngano kaha? Praise the Lord. Ngano kaha? Okay, tungod kay kanunay nga nagtuon, mao man ni problema mga igsuon. Ang problema niini mao kini. Ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, 6 ngadto sa 7, kanunay nga nagtuon, always learning. Okay. But the problem, never understand. Wala gyud makasabot. Unsaon man pagpakasabot, ngano tungod kay wala man niya tinguhaa. Sulod siya kasing-kasing, wala siya mangita sa tinuod nga pagkinabuhi. Mao ni giingon sa Ginoo nagatutok siya, okay, sa Marcos, sa Mateo Kapitulo 13, nagatutok siya. Naminaw siya apan dili makadungog. Praise the Lord. Nagatutok siya apan dili siya makasabot niini. Mao man ay problema. Ingon siya apan kamo walay mga butang tinago diha sa gingharian. So kita nga naninguha, kita nga dako gayud kaayo ang benepisyo nga makuha nato tungod kay walay mga butang nga dili gayud nato masabtan. So mga igsuon, klaro kaayo ang mga pulong sa Dios nga atong mabati ug madungog nga tinuod gayod ang mga panghitabo nga gisulti niya dinhi. Kining dagan sa atong panahon karon, kining gitawag coronavirus. Praise the Lord. Sa akong pamalandong, usa na kini sa mga ilahanan diin ang tao magmatngo na sa iyang kaugalingon. Tiaw mo, daghan ang nangamatay tungod ni ining mga virus nga mingkatag halos sa tibuok kalibutan o hawalay nasod nga wa gyud maepektuhi.
Praise the Lord. Ug tungod niini gikahadlukan sa mga tao. Pero ako nagalaom ug nagatuo ako nga ang Ginoo basta uban ka nato, wala gid kitay labot niini. Dili ikaw biyaan sa Hebrews chapter 13 verse 5. Ningon siya, never will I leave you, never will I forsake you. So mga igsuon, tagda na ang tawag sa Ginoo karon. Tagda na, paghinulsol. Ayaw na pagmahitason. Daghang mga Kristohanon karon o sa inungdan sa mga kasimbahanan nga dunay mga kagubot o makasamok. Dili na ko ana matingala pa. Bisan sa simbahan, parehas mga Kristohanon, pero nganong masamok o magubot, tungod kay ang Biblia nagasulti na. Sa Santiago Kapitulo 3:16, kung naa kunoy mga kasina, na ay mga kasamok. Okay. Disorder ang giingon diha. Kanya dili lang mga kasina, selfish ambition. Dunay ambisyon. Praise the Lord. Ambot kahaw kung sa ambisyon niya. Ilha ang tawag sa Ginoo nimo. Kung gitawag ka sa Ginoo nga moalagad ka niya, nganong dili man nabuhaton? Buhata na. Kay kung diin ikaw ipahiluna sa Dios, mapuy-an nimo ang pagkinabuhing malipayon. Mga igsuon, sultihan ko ikaw, ang pulong sa Dios nindot kaayong paminahon. Apan sakit nato dawaton kung dili man kita andam nga mag-usab sa atong kinabuhi. Mao ra gyud na magigsuon, wala ni laing sulbad pa niining tanan. Dios ra gayod. Nag-ingon siya, kung wala ako, wala gayod kamoy mahimo. So mao na magigsuon, ang unang punto nga gikinahanglan ang tawag sa Ginoo, gitawag kita aron kita maghinulsol. Balik na kita sa Ginoo. Ayaw na pagkinabuhi, sumala sa pagkinabuhi sama kaniadto nga moarag kita mao'y nagbuot kahunay sa tong kaugalingon. Okay. So dinhi sa ikaduha magigsuon. Praise the Lord. Ang libro sa Pedro, ang 1 Peter chapter 1 verse 15. Akong basahon ang libro sa Pedro. 1 Peter chapter 1 verse 15. But just as He who called you is holy, so be holy in all you do. So unsa kuno to? Ingon nga siya nga nagtawag kanimo balaan man, so pagbalaan sa imong pagabuhaton. For it is written, be holy because I am holy. Tungod sa nahisulat, ingon siya pagbalaan, tungod kay ako usab balaan man. Mga igsuon, kung isgutan nato kining pagkabalaan, dili gyud na ingon nga unsang pagkabalaan namin ay lisod, wala pay taong balaan. Okay, sa akong kahulugan, holy means being totally devoted. Okay, debotado ka. Ang usa ka taong debotado mao nay huli sa iyang pagkinabuhi, sa iyang pagpuyo, sa tanan nga mga dapit nga iyang atuan. Dili siya hilig sa kalibutan, kundi total kanang giingon debotado siya diha sa Ginoo. Okay. Gawas pa niya na mangigsuon ang atong pagkinabuhi, ingon nga tawag sa Dios, ato gayong pahimutaan siya. Pinaagi sa pagpatalinghog, pinaagi sa pagtuman sa iyang pulong, o pinaagi sa pagpadayon, sa pagkamatinudanon. Wala ni laing tubag pa niya na magigsuon. Okay, so dinhi nakaplaga nato nga dili lang di ay ingon ni ana kundili ang sunod nga paagi nga atong pagabasahon mao kining giingon dinhi, alagari siya. Sa imong pagpangalagad, gitawag kita sa Dios, dili lang kita maginulsol, gitawag kita sa Dios, dili lang kita magpuyog, magkinabuhing putli ug balaan, kundi gitawag kita sa Dios aron moalagad diha kaniya. Sukad kaniadto sa ako pang nahinumduman sa diyang natawo ako diha kang Kristo. Daghan na akong nakita nga mga taong gitawag sa Dios. Ug sa diyang gitawag sa Dios uban ang ilang pagkinabuhi og nagmalipayon sila nga nagapangalagad. Sa ilang pagpangalagad wala gayud sila mapakyas. Kay nganuman nangalagad sila uban ang kalipay. Dinhi sa laing bahin sa libro sa Deuteronomy, makit-an nato dinhi ang giingon sa Biblia kang kanang giingon pagpangalagad. Praise the Lord. Deuteronomy chapter 28 verse 47. Okay.
So kinahanglan bantayan nato kini pagpangalagad sa Ginoo. Mangalagad kita nga mainampingon, mangalagad kita nga mainampuon, kay kung sina-sinala nga mangalagad ta, mao ra nay gidangat. Praise the Lord. Sultihan ko kamo kung dili na mo itawag nimo unya magpasinasina ka, palpak yung kinabuhi. Paminawa og asa kay pahiluna sa Ginoo. Kay kining pagpangalagad sa Ginoo, praise the Lord, wala katawga aron iya kang sakiton, kundi gitawag kita sa Dios aron iyang panalanginan. Kung maghisgot kitag panalangin, magpuyo kang malipayon, magpuyo kang malinawon, mao kanay tinuod nga panalangin. Magunsa man kung maghigda kag puros si kwarta, apan walay kalinaw ang imong pagkinabuhi. Kunuhay kung adto ka sa gawas mapahiyumon, apan ikaw nasayod nga wa gyud kay kalinaw, sa tinuod lang susiha, pangita akong asa kadapit gitawag sa Ginoo. Praise the Lord. Kaya ang pagpangalagad diha sa Ginoo, dili nato kini makita sa sinasina nga paagi, kundi makita nato kini sa tinuod nga pagpangalagad. Makita ang kalipay. Lisod ang paglahutay. Praise the Lord. Dili tanan pastor gitawag. Okay, dili tanan. So kung gitawag ka man, ingon nga mahimong pastor, nan, salamat. Pasalamat ang Ginoo. Padayon. Kay niya ng pagiha, malingaw ug malipay ka. Mapuy-an pagayod nimo ang tinuod nga kalinaw sa imong pagpangalagad. Dili ka sina. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Nakita nako na daghan kunuhay nangalagad. Ingon nga nangalagad sa Ginoo pan. Ang ilang magkasing-kasing, wala gyud sila'y kalipay. Ngano? Okay. Dili lang usa duha ang akong na tagbuan nga mga klase nga tao nga ingon ni ana. Ang uban gani mingon, pastor, lisod gyud ining mamastor ta. Okay, so nganong lisod man? Kung asa ka gitawag sa Dios, dili lisod ka na nga trabaho. Kay ang Dios mismo mo'y mo pahiluna og motabang kanimo sa imong trabaho. Inubanan sa kalipay, praise the Lord. Malipayon ka. Pero kung dili mo itawag sa Dios kanimo, wala jud kay kalipay. Mapalpak. Okay. Dinhi, inay ka panalanginan sa Ginoo, ang imong pagadawaton tunglo ug dili na ginoon mao. Ngano man, wala ka maminaw kung asa ka ipahiluna sa tawag sa Ginoo. Okay. Dinhi sa Deuteronomy chapter 28 verse 47, akong basahon. Because you did not serve the Lord your God joyfully and gladly in the time of prosperity. Tanawa? Kini di ang pagpangalagad sa Ginoo, dili di pwede na magpuyo ka nga maura gihapon ang imong pagkinabuhi. Panalanginan ka sa Ginoo. Pero tungod kay imong kasing-kasing, murag wala pa masatisfy, walay kalipay. Okay, wala matagbaw, way katagbawan. So ingon ang Biblia, usa na hitabo dinhi, therefore in hunger, thirst, and nakedness, and dire poverty, you will serve the enemies the Lord send against you. He will put an iron yoke on your neck until He has destroyed you. Okay, praise the Lord mga igsoon. Apan nagtuo ako nga ang tanang mga pastor nga nakasabot karon gipanalanginan sa Ginoo. Amen. So mo'y ako mga pag-ampo nga ang tanang mga pastor nga nangalagad diha kang Kristo, panalanginan gayud sa Ginoo. Mao nga kamong nakadungog karon, susiha kung wa pagyud kay kalipay ug kalinaw, pangutana ang Dios Ginoo, asa mangbahina sagasa nimo ako gipahiluna. Okay, so ana ra. Praise the Lord. So dinhi makita nato magigsuon nga kining tawag sa Dios, dili lang gitawag kita aron mobiya sa sala, dili lang kay gitawag kita aron magkinabuhing putli ug matarong tubangan sa Ginoo, kundi gitawag kita aron mualagad usab diha sa atong buhi nga Dios. Busa mga igsuon karong gabi, pamalandungi ang mga pulong kung naa ka man sa trabahoan apan nigbati nimo nga dugay ka nang gitawag aron mo alagad nganong dili man nimo buhian kanang imong gigunitan. Okay, praise the Lord. Ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, ayaw ingna nga kung mo alagad ka, kinsa kahay mo buhi nako, kinsa kahay mo pagkaon nako. Wala matulog ang Dios. Ang Dios nga nagtawag ka nato, nagmata. Nahibalo siya, sumala sa atong panginahanglanon.
Sa Mateo Kapitulo 6:32, nahibalo siya nga ikaw mukaon, nahibalo siya nga ikaw mubiste, nahibalo siya nga ikaw nagkinahanglan og shelter, og uban pang gikinahanglan nga mga importante nga mga basic needs, nahibalo siya ni ana. So ang imong buhaton padayon, lakaw sa pagtuo. Praise the Lord. Mao gani nakinahanglan mo sinati usa ikaw sa pagpangalagad. Dili pwede nga mulukso ra kadayon kay gitawag sa Ginoo mga lagad, lukso kadayon. Ayaw, kinahanglan susi, paminaw ug asa ka dapit ipahilo na sa Ginoo. Ug tungod ni ana makasiguro ka nga diha ka nga gasa, buhata ka na kay diha ang tawag sa Dios kanimo. Pangalagari ang Ginoo. Dili pa ulahi mga igsuon nga moduol kita sa Ginoo. Biyain na kanang imong gigunitan nga dili mao. Buhii ka na. Kung gitawag ka man aron mo alagad kaniya, sukad karong gabi, ingna na ang Ginoo, Ginoo, andam na akong mubuhi sa akong gigunitan karon. Na ako'y istorya mga igsoon. Praise the Lord. Mahitungod sa pagtuo. Kay kini magong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan gyud na magkinabuhi kita sa pagtuo. Kay mao man giingon sa Biblia na the just shall live by faith. Ang akong mga matarong mabuhi sa pagtuo. So, kung kita gimatarong na diha kang Kristo, so mo sidetrack usa ako kadali og pagtuo, ha? Okay. So naa na ko giandam nga mga mensahe ni ana. I-sidetrack usa nako kini. Kung maghisgot kita og pagtuo, importante gayud kana mag-uban gid kana sa atong pagkatinawag diha kaniya. Okay. So dinhi makita nato dinhi sa Romans chapter 1 verse 17. For in the gospel a righteousness from God is revealed. Ningon siya dinhi, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith. Dinhi sa Biblia sa akong research, adunay mga pipila ka mga bersikulo nga nagaingon, the just or the righteous shall live by faith. Dili pwede na mga lagad ka nga wala ka magsubay sa pagtuo. Okay, so mga lagad ta, dili ta magpadungog-dungog sa uban na mga igsuon. Lisod na baya ang akong kahimtang, dili na siya mao. Praise the Lord. Okay, tagaan ko among mga bersikulo sa Habakkuk chapter 2 verse 4, o sa Galatia kapitulo 3:11, o sa Hebrews chapter 10 verse 37, 38 down to 39. O gawas pa niya na naapagyod sa Hebrews chapter 11 verse 1 o sa Hebrews chapter 11 verse 6. Kung walay pagtuo dili gyud siya mahimuot uban kanato. So daghan ang mga bersikulo nga makita nato dinhi mga igsoon. So dunay istorya. Praise the Lord. Di usa ka batan-on nga nanguha og mga bulak sa pangpang. Nakita niya ang usa ka matahom nga bulak diha daplin sa pangpang ug kini iya kining gikuha. Ug naglatay siya didto sa daplin sa pangpang nga nagagunit og sanga. Karon nalangkat man ang sanga. Ug sa dihang nalangkat ang sanga, naibot pagayod ang punuan ug ang gamot na lang mo'y nagbitay. Nigihingon siya, Ginoo, luwas sa ako. Nahadlok siya kay pagtan-aw niya sa ubos, pirting lawoma ang iyang gibitayan. Kung matagak siya, siguradong patay gayod siya. Siya, Ginoo, luwas sa ako. Sige siya, Ginoo, luwas sa ako. Mitubag ang Ginoo, oo, luwason ta ka. Siya, salamat Ginoo, nga nakadungog ka sa akong pagsambit nimo. Ginoo, luwas sa ako. Ingon ang Ginoo, tumana ang akong isulti, kay luwason ta ka. Unsa may imong isulti, Lord? Niingon siya, buhi kanang imong gigunitan, kay luwason ta ka. Mga igsuon, kung ikaw kaha kadtong nahitabuan, mubuhi ka ba kaha ni adtong sanga nga imong gigunitan? Kay mao may gisulti niya nga buhi kay luwason ta ka. Ingon ni ana ang pagpangalagad mga igsuon. Kung kinsa ka man karong gabi, kung asa ka man karon, kung gibati nimo nga moalagad ka dili pa ulahi. Alang nako walay laing pinakamaayong trabaho sa tibuok kalibutan, mao ang pag-alagad uban kaniya. So mao lamang kana mga igsuon ko diha kang Kristo nga kung gibati man nimo ang pagpangalagad ampo sa Ginoo. Kay ubanan ka sa Dios, dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan.
Busa usbon ko sa pag-ingon. Ang tawag sa pagbag-o, pag-usab sa kinabuhi, ug tawag sa pagsulod sa tinuod nga pagkamatarong, ug tawag sa pagpangalagad. Busa mga igsoon karong gabi, kung maopa man ang imong pagpakabati niini nga mensahe, kung kinsa man ikaw nga naa sa layo nga dapit karong gabi, kung maopay imong pagpakabati, walay laing buhaton nato dawata si Kristo ingon nga mahimo nimong personal nga manluluwas. O ang Biblia nagaingon sa Roma Kapitulo 10, 9 ngadto sa 10. Praise the Lord, hallelujah. Naingon din ang 10, for it is with your heart that you believes and are justified. Tungod sa imong kasing-kasing, ikaw nagatuog, ikaw iyang gimatarong. And it is with your mouth, tungod usab sa imong baba, that you confess and are saved. Tungod sa imong baba nga ikaw misugid ug ikaw giluwas. So, ingon ni ana mga igsoon, nagikinahanglan gayod na sulod sa tong kasing-kasing ug pinaagi sa pagsugid sa atong mga baba, madawat gayod nato ang tinuod nga kaluwasan. Busa karong gabi, ako ikaw hangyoon nga moduko ikaw sa imong ulo o sabat ni ining mubo nga mga pag-ampo. Dawato nato si Kristo ingon nga may atong manluluwas karong gabi. Kay magaduko sa ulo o musabat kamo kanako. Ginoong Hesukristo, nagpasalamat ako sa mga pulo nga imong gipaabot kanako. Bisan tuod sa layo nga dapit, nga daw gihuna-huna ko nga dili ko na ikaw makita, apan tungod sa imong gugma kanako. Nahiabot ang imong mga pulong nganhi kanako. Og sukad karong gabi, akong gipangayo ang dakong kapasayloan sa akong pagpakasala. Hinluwi ang akong kinabuhi. Akong tubagon ang imong tawag kanako. Mag-usab na ako sa akong kinabuhi. Ug sukad karon, ikaw na ang akong Dios. Ug sukad karon, ikaw na ang hari sa akong kasing-kasing. Tungod niini, ikalipay na ko Ginoo. Nasukad karon ako na tao sa imong gingarian. Ug ayaw kalimot Ginoo, luwasa gayud ako sa imong pagbalik. Ug tungod niini, mapasalamaton ako nga sukad karon ikaw na ang akong Dios. Ikaw na akong bagasimbahon. Ikaw na ang akong pag-aalagaran. Ug salamat Ginoo nga sukad karon ikaw na ang akong kinabuhi ug ang tanan ikaw ra gayud ug ikaw ra. Wala nay lain pa. Kining tanan ang pasalamatan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Igsuon ko diha kang Kristo karong gabi nadawat na nimo si Kristo ingon nga imong manluluwas. Og tungod niini ang libro sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 6 nagaingon siya dinhi, so then just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live in Him. Padayon igsuon sa pagsubaybay nini atong live streaming karon nga among ginahimo aron ang pinakalayo nga bahin o ang pinakalayo nga dapit mapaabot namo pinaagi sa pagpatalingog sa inyong mga Facebook. Ablihi lamang ninyo kini og sunda ang among mga live streaming. Gani nagahuna-huna kami nga magapadayon usab kami sa among YouTube aron nga i-subscribe ninyo ang amo usab nga pagabuhaton. Busa karong gabi sa dili pa nako kinitapuson, kung duna may nagmaluyahon kaninyo, duna may nagmasakiton kaninyo, magaampo ako. Ginong Dios, nagapasalamat ako sa imong makaayo. Diha kanimo Ginoo wala gayud gisayloan, kundi ang tanan nakadawat gayud sa imong panabang. Ginoong Dios, nini matag naa, kung aduna may nagmaluyahon, mga panglawas nga nagmasakiton, Ginoo banguna siya sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon. Ug sukad karon Ginoo mahibalik ang kusog kaligon sa iyang panglawas. Ug salamat Ginoo sa kayuhan iyang naangkon niini tungod kay ang imong pulong nagaingon pinaagi sa imong mga labod nangaayo na 2,000 anyos nang milabay. Busa Ginoo
ang imong pulong sa Santiago, Ginoo, dili nagaingon ikaw, dili kami magpalimbong kay naayo na kami. Busa salamat Ginoo, na bisan unsang ngalan sa balatian, tanang sakit, tanang pangalan sa mga balatian, nagaingon imong pulong naggayukbo kini sa gamahan ng ngalan ni Kristo. Tungod kay imong ngalan mo labing labaw sa tanang nga ngalan. Busa salamat Ginoo nga karong gabi nadawat gayud nila ang kumpletong kaayuhan. Hining tanan naming pasalamatan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Busa mga igsoon, maayong gabi ug God bless us all. Kumusta ang ato mga televiewers? Kumusta kamo diha nga nagasubaybay sa pagtan-aw ug sunod niining mao nga mga programa nga among ginahimo? Okay. So akong ginatanaw dinhi si Tata Ridilson sa Samal. Kumusta ka ta? Uban ang imong panimalay, uban sa imong bugtong anak. Okay, dili lang si Tata, si Marites Sansano Rakatso. Okay, kumusta si Brother Sani? Brother Sani, praise the Lord. Pato lang usang ulat-ulato ng atong bayanihan kay ang atong mga trabaho sa ato ang mga punuan nangagahi na ang mga bangko nga atong ginahimo, nindot na kaayo. Okay, o masaligon gid ako, mao kini ang nahimo nako na chairman sa ISMAG, si Brother Sani. Okay, kini ISMAG is MOG, Strong Man of God. Usa kini siya katao na masaligan, buutan usab siya o nagapangalagad usab siya diya sa Ginoo. Ban sa iyahang kapikas na si Marites. Sister Marites, kumusta? May gabi ka ninyo diya. Kumusta si Jasper? O kini usab ang iyang asawa na Sister Marites, mo'y nahimo usab namo na chairwoman sa among mga lihi. Ladies in His Image. Okay. So nahimo siya nga chairwoman o siya usab ang nagapangulo sa mga kababayenan. Okay, og ang ato usab nga mga young people, si Princess. Okay, Princess, kumusta? Okay, kumusta si Brother Alan, imong mama si Sister Gingging? Kumusta ang tibok panimalay? Okay, dili lamang kamo apan daghan pa. Okay, dinhi makita nako dinhi ang mga taga Cordoba, one way sa Cordoba. Okay, Kalan. Okay, kumusta kamo diha? Okay, so dinhi nagabutan rin maningkamot takay hapit na mosunod. Ani ang rapture. Tinuod gyud na. Magbantay ta kay naog dili gyud ta maningkamot niini, wa delikado. So kinahanglan nga maningkamot gyud ta kay kini ra bang rapture wa sa akong paniid. Dili na gyud ta makadagan pag-asa pa. Kay masubaybayan ka man sa kalibutan. Okay, so dili lang dihi sa one way Kalan Cordoba, kundi dinhi si Sister Lia Mahumot. Uy, nahinomdom ko ni Lia Mahumot, Francisco. Kumusta ka man diha? Lia, kumusta ka? Okay, kumusta ang imong pamilya? Praise the Lord. Okay? So dinhi usab ni si Abigail. Okay? Dinhi makita nato na siya, balik ko na ko si Lia Mahumot Francisco, na siya karon sa Kuwait. Ingon siya, hello po, watching from Kuwait. Okay, si Abigail. Oy, Abigail. Ingon siya, hi ate. Salipania. Balesteros. Okay. So, dinhi, salamat kaayo sa inyong subaybay sa ato ang live streaming. O gawas pa si Kir Algabri. Kir, kumusta Kir? Okay, padayon yun Kir. Padayon yun. Kaya ako mga panghinaot Kir na gamiton yung kag maayo sa Ginoo. Okay. So dinhi si Josephine Ulango Tayag. Okay, amen. Okay, Sister Josephine, kumusta ka mo? Ban imong panimalay? Si Ay? Okay, hello sis. Okay, dinhi makita nato dinhi Maristila Uyaki. Okay. Okay, na dinhi hello sis Maristila Uyaki. Okay, niya pa dinhi si Nonoy Molina. Okay, Noy, kumusta ka Noy? Okay, si Gloria, kumusta ang paminimalay? Kumusta ang imong pamilya? So, doon na may plano nga kung mutugot ang Ginoo, makabisita kami dito sa Siquijor, hapit sa Dumaguete, kay ako may nahimo nila na speaker sa Dumaguete, kang Pastor Lloyd Quaresma. Pastor Lloyd Quaresma, kumusta ka man diha? Okay, so subaybay din sa atong live streaming. Okay, so kung mutugot ang Ginoo, pero kung dili mutugot, Pastor Lloyd, asin-asina lang ko sa diha ang imong handam. Okay.
So dinhi makita nato dinhi si Alma Verano. Okay, Sister Alma, salamat kayo sa imong pakiguban kanamo. Si Kevin Tobio Tihada. Okay, Ben, usa ni sa mga buutan nato na mga young people. Okay, tanan nga mga Kristohanon sa The City Cathedral. Okay. O si Ai Molina, si Andy sa Cebu. Kumusta mo diha? Kumusta mga bata? Si Yuna ug si Andrew. Okay, si Junjen. Okay, Junjen, kumusta ka mo diha? Okay, ug si Christine Joyce Guri. Okay. Salamat kaayo Christine Joyce sa inyong pagsubaybay kanamo. Og dinhi si Tata Ramrep Borias. Okay, salamat Borias. Salamat Tata sa inyong pagsunod uban kanamo. Okay. Okay, si Doydoy Di Guzman, kumusta? Si mama nimo, si mami, si Anil, o si Jim, kumusta mo diha? Okay, praise the Lord. Niya pagayo dinhi si Kairis Rangel. Okay, dili kayo nako mabasa kining mga litra kay mora man og hapit maininsik na ni. Okay, so dinhi si Bing St. Louis. Iyon siya dinhi, good morning from here in Canada. Oy, Sister Bing St. Louis nga naa karon sa Canada. Iyon siya dinhi, good evening Philippines. Mayo sab nga gabi kanimo Sister Bing sa St. Louis. Okay? Okay, dinhi si Maristila Oyaki, ingon siya, yes sister, praise to our God. Karon pud ko nag-open sa FB. Maayo kay naka-open ka. Okay, si Ricoy Ann, salamat Ricoy Ann sa inyong pag-subaybay. O si Anabil Kaday, okay. O niya dinhi si Junjin, ingon siya, basta muduol lang ta sa Ginoo ug mudawat kaniya ug magkinabuhi sa iyang pulong, ado nagayoy kausaban sa kinabuhi. Tama gyud na Junjin. O tama gid kayo. Salamat. Okay. Osbon ko sa mga taga Cebu, ang taga Suong, ang atong makigsunan sa Suong, ang atong pastura diha, atong mga kaubanan diha. Okay, dito sa katong na isla ba? Sa Suong ang pastor diha si kuan man si Pastor Ismer. Pastor Ismer, kumusta ka? Okay, asa to dapit atong isla gani nalimot ko. Hilutungan di ay. Ang Hilutungan, kumusta mang Hilutungan? Okay, nagahuna-huna ko nga mubisita gid ko diha kung makalugar nami kay gimingaw na ko ninyo sa mga taga Hilutungan. Kamo sa mga taga Kalan o sa mga taga Suong o sa bisan asa pangadapit. Okay. Okay, gawas pa niini si Edith Violeta Bailuses. Okay, salamat kayo Sir Edith. Si Princess May. Okay, si Princess May. Salamat kayo Sister Princess. Okay, si Edith Violeta Bailuses. Okay. Ani adini si Tata Redilson. Praise the Lord. Si Emil Cobrador. Kumusta Sister Emil? Kumusta ka? Kumusta ka, Sister Emil? Praise the Lord. Kumusta, Sister Emil? Brother Emil. Kumusta ka, Brother Emil? Okay. Salamat kayo sa imong pag-subaybay ka na to. Mao nga kini si Brother Emil, usab ni sa masaligan namo nga membro sa among simbahan. Buutan usab kini. Okay, wa may dili mga buutan magitanan dinhi. Okay, si Maribeth na Sultayag. Salamat sa imong pag-subaybay. Okay, ug dinhi pa. Okay, si Eliemenho Amugis. Okay. Sige, sulat, let us prepare to meet thy God. Greetings from One Way, Santa Monica Church. Okay, kumusta man si Papa nimo? Si Pastor Dudek, kumusta mo diha? Okay, si J. Yosur. Asa ni? Yosures. Salamat sa pulong, Pastor. Ingon siya, salamat sa pulong. Salamat usab. Ang Ginoo magapanalangin kayo. Si Sheldon Buaron sa Adon. Mingaw nami sa imo doon. Praise the Lord. Mayong mayantag mahuman na ni kay magkasuroy na pud ka balik diri.
Okay. Si Dave Mapano Pibida. Okay, sa Albano. Ingon siya, hello Pastor Dong, watching from Bahrain. Saan ni? Bahrain. Bahrain. Layo-layo ni. Okay. Si Kerry, ingon siya, maayo kaayo ang Ginoo, Pastor. God bless you. And the whole family. Salamat kaayo, Ker. Unya si Junjin, ingon siya, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. Ang Ginoo magapanalipod kanimo ug sa imong pamilya. God bless, Pastor. Salamat pud kaayo, Junjin. Salamat kaayo. Si Gwen Mols. Okay, Gwen Mols. Salamat sa imong subaybay kanamo. Si Chanel Alona, ayun na. Okay, si Aros Aguilar Tagibaw. Kumusta mo diha? Ingon siya, God bless you more, Pastor. Salamat kayo. Si Gary Espartiro. Siyan yan eh. Praise the Lord. Salamat kayo. Si Elorde Labastida is watching. Okay. Ingon si Emel Cobrador, gracias sa Ginoo, Pastor. Maayo kaayo amping, Pastor. Ingon siya din eh. Pastor Dodong and Pastor Anli. God bless sa whole family. Okay, si Chiki Kaday Jimenez. Chiki, salamat kaayo, Chiki. Okay, muarag nara na dool sa Mumbalay. Okay, Chiki. Onya si John Angelo Gubaton. Salamat, John. Na sa gibutan diri, glory to God. Salamat sa pulong sa Ginoo. God bless you, Pastor. Okay, si Kay. Kay, kumusta ka man, Kay? Okay, na si Kay. Okay, og hangtod lamang dinhin na lamang kita kutob sa atong live streaming o kung doon na may ang tagaliti di ay si Pastor Anden, si Pastor Chris Paglinawan. Okay, dili mo na ko makalimtan sa akong mga pag-ampo tungod kay nahimo usab kamo nga kabahin sa akong kasing-kasing nga mga lagad kita diha sa Ginoo. Okay, mga taga Davao Oriental. Okay, labi na sa atong bag-o nga napahiluna nato na area overseer si Yuyon Cano. Salamat kayo, Pastor Yon. O padayon sa pagka matinudaanon yon o sa imong mga ginsakpan nga mga pastor o ang atong pastor usab diha si Nunoy Duway. Salamat kayo. Okay, og si Pastor Fred Aguilar, ang atong area overseer sa Inopawan, sa diri dapit sa may New Bataan, og ang atong area overseer sa Candinoyan diri sa Diuro, si Pastor Lapi, si Pastor Rustico Lapi. Okay, og sa atong area overseer nga bag-ong napahiluna si Pastor Diwani sa Katiil. Pastor Diwani, okay, kumusta ka? Kumusta ang imong pamilya? Okay, wala kami hunong sa mga pag-ampo kaninyo. O salamat usab sa imong mga ginsakpan nga nakabato na gid kita diha sa grasya sa Ginoo. Okay, sa atong naapaylain natong area overseer diri sa si Pastor Jojo Villarino. Okay, kumusta ka, Jo? Kumusta si Pastora Jinjin? Ang imong panimalay, ang imong mga anak ug mga apo. Mga apo magitag kadugayan. Okay, si Pastor Lito Luna. Pastor Lito, kumusta ka? Kumusta si Pastora Lani? O si Pastor Carling Kimpan. Pastor Carling, kumusta? Okay, so dugay na tang wala makita-kita, no? Tungod kay na-quarantine man ta. Sige lang kay mahuman ra unya ni, magkita no sab kita. Okay, uban sa kalipay ug pagpasalamat sa Ginoo. Okay, kung kinsa pa tong mga area overseer na wala na nako mahinom-dumi, ha? Si Pirarin. Okay, Pastor Pirarin, kumusta ang pamilya? Si Pastor Jima, kumusta mo diha? Kami nagapabilin sa mga pag-ampo diha kaninyo. Ang Ginoo maayo. So bisan tuod og daghang mga pagsulay pero mula bayra man gyud unsa ka kusog sa mga unos ana ang mga kalinaw. Okay? Og dito usab sa Surigao, naatay duha ka mga area o usa ka district diha sa Surigao. Diya sa Surigao, walay lain kundili nga nahipahiluna nga bago na to nga dio, si Pastor Tony Ason. Pastor Tony Ason, kumusta ka? Okay, kumusta ba diha ang mga labas na to nga mga isda diha? Nanunggo na ba ang mga mananagat? Okay, nagtuo ko nga wala na pud ganahi ang mga mananagat tungod kay wa naman puy mo palit silang isda. Mao na nga sudan na lang kita ni ani ginamos kung naaman asin. Okay, so diha ang atong makigsuonan si Pastor Lito Rosano sa Kantilan. Kumusta mo, Pastor Lito?
Pastor Alex. Okay. Og dito sa Surigao del Norte, si Pastora Judith. Kumusta man si Bibot, ang imong mister, si Pastor Bibot. Kaya natin mga plano nga mutabok og isla, mao nga ako nagpaabot og kanusang mga kagayonan nga makaadto kita aron maapil nato sa atong mga pag-ampo uban sa mga mata nga makita nato kini sila. Tungod kay dako pagyud kaayo ang trabaho sa gingharian diha sa Dios. Og mga igsoon ko diha kang Kristo, niya dinhi si Iba Sibilies. Okay. Niingon si Iba Sibilies. Hello, Pastor Dodong Molina. Glory to God. I am blessed to watch your online service. God bless your new program. Regard to all. God bless you all, brad and sis in Christ. Hallelujah. Okay. So, mauni si Sister Iba. Sister Iba, kumusta ka? Oh, layo-layo ni Sister Iba kay naan siya sa Italy. Okay, kumusta naman mo diha nga mga taga-Italy? Okay, diha pagyud dinhi si Jeneline Danyo Angkira. Okay? So dinhi nayon siya, good PM Pastor, God bless this Sunday. Siya nga i-appeal mi sa mga pag-ampo. Yes. Okay, Lord, panalangin ni si Jeneline Angkira. Panalangin ni Ginoo ang tibuok nilang pamilya og salamat din mga pag-ampo nga makanunayon gyud ang imong gahom nga magatabon kanila sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay. So dinhi na pagyud si Dave Mapano Pibida Albano. Ingon siya dinhi, salamat sa Ginoo na naay nindot kaayo og platform Pastor murag sa international station. Glory to God. Bisa na ako Bahrain. Ingon siya, Pastor, maka-attend Japan ko through live. Maka-attend Japon ko. Mauday, maka-attend gihapon ko through live. Okay, Brother Dave Mapano Pibida Albano, salamat kayo sa imong pag-apil ka namo. Layo-layo ning imong dapit kay naadya ini sa Bahrain. Saan ni? Okay, Bahrain. Sa Bahrain. Okay. So niya din napagyud si Sak David. Okay. So si Evie Gonzales Guevara. Okay. Napagyud si Traji May Poncisca Burgos. Salamat kaayo, Sister Ronel Katiis. Oy, Karonel. Kumusta man mo diha? Kumusta naman si Mrs.? Okay, si Ronel Katiis. Ingon siya, to God be the glory, Pastor. Okay, si Kate Dennis Tanhay. Okay, okay. So dinhi magpadayon gihapon kita sa pagbasa sa inyong mga ipakita dinhi. Okay? Okay, diri ako pagyong basahon si Donalyn. Okay. Nag-ingon siya, Donalyn Balisa Ricuna. O Donalyn, kumusta mo diha? Ipangumusta ko usab sa ato mga kaubanan diha sa Abaka, Purok Abaka. Ingon siya, praise the Lord. Si Ivan Ablin, oy, Roji. Okay. Mao man ni si Roji man ni. Ablin. Salamat kayo, Ji. Kumusta man si Papa, si Mama nimo? Okay, ina nga padayon ta diha nga malipayon uban na Ginoo. Kumusta ba ka diha Roji? Gimingaw na sad mi sa inyo. Okay, si Ilordi Labastida. Okay, siya nindot kaayo ang studio. God bless, Pastor. Anli uban sa imong pamilya. Okay, nindot kay mo ra magsinin tanaw ni. Okay, si Duming Kansiran. Ingon siya dinhi, thank you, Pastor. Nakadungog na pod mi sa Word of God. God bless you. Salamat. Kining atong mga mensahe, mga binisaya gyud ni, para gyud sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan. Kay nagtuo ko nga naapay daghang mga Bisaya sa tibuok kalibutan nga halos dili na maabot ganit nila ang pagpauli pan maabot sa mga mensahe. Okay, so si Duming Kansiran. Okay, si Irel Barty Rosales Elivera. Praise the Lord, watching from Bilya Baliti. Oy, salamat taga Bilya Baliti. Salamat kayo Early Barty Rosales Elivera. Salamat kayo. Si Apple Semini. Ganina ra nag-start. Iyon si Apple Semini. Salamat kayo, Apple. Oh. Iyon pa din si Ay Molina. Okay.
Iyon si Early, Barty, Rosales, Elvira, his sister, kumusta mo diha sa Bilyaba? Regards ko sa tanan, God bless. Okay, mausap ako. Okay. Ingon si Sak David. Sak David. Ati Bubong Iba Rodillas. Navas ka welcome. O si Wilkin. O si Brother Wilkin. Niya si Wilkin ang kira. Salamat kaayo Brother Wilkin. Gimingaw na gid mi ninyo. Okay, ingon pa si Wilkin. God bless Pastor. I-appeal mi sa mga pag-ampo. Tinuod gyud na Lord, panalangin ni si Wilkin uban ang iyang panimalay, ang asawa, ang iyang mga kabataan. Ug salamat sa imong proteksyon sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, si Dave Mapano, Pibida Albano. Papre ko pastor sa akong wife ug anak naa diha Pinas. Si Jane Albano ug Justice Albano. Naa sila karon talaingod. Salamat pastor. God bless. Okay. Salamat kayo sa imong request. So Ginoo panalangin ni ang prayer request ni Dave Mapano nga sukad karon mapadayon gayod ang iyang katuyuan diya sa iyang panimalay. Ug salamat Ginoo sa mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, so si Junjun Balo. Junjun Balo, salamat sa pulong. Nagaingon siya diri, salamat sa pulong nga nakadasig pastor. God bless you ug ang imong pamilya. Salamat kaayo. Praise the Lord. Ingon si Lordi Labastida, lami di naka muundang diha pastor kay gimingaw nami. Okay. Salamat kaayo brother Lorde. Salamat kaayo. Okay, gimingaw na sila. Og dinhi si Melbert Escalera Chukas. Yes, salamat kaayo sa inyong pagsunod. Okay, salamat sa inyong pagtan-aw uban kanamo. Busa hangtod na lamang dinhi ni matak na. God bless you all. God bless. Maayong gabi. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos, hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sukatun na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, laynon panganunod talipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadanaan. Kapulawan ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kaninot ang siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos, hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuha
tanan kalitan uban sa atong Diyos kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na